Mateo 28, versikulo 18 at sa 20. Yan, dapat sa din yung mga Biblia sa Roma 10. Mateo 28, versikulo 18. Versikulo 18 at sa 20 o Roma 10. Sugod ka sa Sisi Asay. Roma 10. Roma 10. Saya merampok ha? Mata? Merak yung do. Merampok ha? Lagi itong namahan. Buhi ka, ramhanan ka ng Diyos na puno sa guma, kaaghop o kaayo. Nga niya kami muyok bukay kanimo mo ila, mawala ila ang Diyos, kanila ang Diyos nga dili makita. Usa ka Diyos sa pantulo ka persona, si Mahan, Anak, Espiritu Santo. Kung nagato kami sa imo gayong pagkabuhi, isang di ka makita. Kaya nagpakabana ka, Lord, sa among kinabuhi. May mo gayon kami isakmit sa kinitmitan o sa sala o sa kamatayon. Pinagi sa kinabuhi sa mga anak na si Jesus. Na imong itugutan na mag-anto sa krus, alam ka na mo. Aniya kami o tabangi kami nga sa among kaduhang pagtuod na tungod sa Great Commission, makasabot mi sa dako nimong katuyuan sa among kinabuhi. Sa imong katuyuan gayon Ginoo, mahimaya ka, sa diyang mahimaya ka, mapanalangin ka sa matawag sa kanan. Accomplish, Lord, your purpose for this message today. Let it be, O God, na magpagpuyo kini, mahimumuhi sa among matag kasing-kasing na muhatod kayo ka namo sa pagbuhat sa imong mga sugo din ka namo. In Jesus' name we pray. Amen. So nata sa the Great Commission, part 2. So, unsa man ang Great Commission? It defines us who we are. Is a disciple of Jesus Christ, making another disciple for His glory. So, may ka Great Commission, naghatag ni nato klaro nga definition kinsa ta. Sabihin ko, ingon ka, kinsa si Juby, anak siya ni Vilma, kadaliin sila, unsa na siya, unsa ang iyang nahuman, mao na si Juby. Sumosa na kita, mingon ka nga Christian ka, una sa tanan, makita agyo na o ma-define ka sa imong pagka-Christian pinaagi sa imong pagka-disipulo ni Kristo o sa imong paghimog laing disipulo sa kimayaan sa Dios. So in other words, kung disipulo ka ni Kristo, dunay kausaban ang usa ka disipulo ni Kristo Jesus kay masusama man gyud siya sa iyang magtudlo. Kay student, maliwat man gyud as teacher, correct? Okay. So last week, atong nahibaw-an last Sunday, kinsa tada ni Kristo o ang Great Commission nihatag sa nato og klaro nga katuyuan isip magtotoo. Unsay katuyuan nato nga nung himot ang disipulo sa Ginoo? Girekruta sa iyang kumpanya. Unsa man ta? Sales agent. Para musangyaw ta unsa kanindot ang produkto sa kaluwasan. Unsa kanindot ning ang naghimo ni ining produkto sa kaluwasan nga libre si Kristo Jesus. So sa diyang maatong makonbinser ang tao kung muduol na siya ni Kristo, nakahimo kaglaing disipulo para ni Kristo. Kaya kung kumbinsido ka nga Kristohanon, kung kumbinsido ka nga disipulo ni Kristo, mo kabot yung kaglaing makalag, imo sad silang sultihan, may tungod ni ining libre nga kaluwasan, nga dunay pakapin nga pagpasayo sa imong sala, kung pakapin na dako kayo unsa kinabuhing walay katapusan. So atong nahibaw-an nga kaning otoridad sa paghimog disipulo dili magagikan kanato kun dili nagagikan sa gahom sa usa ka Dios nga nahimong tao nga gitagaan og tanang otoridad sa langit ug sa yuta. Tibuok gahom sa langit ug sa yuta na niya gihatag samahan.
So, kaya nakibawatan ni ini, kung sa may tabo na to, di mo dahil base sa ako, base man dahil sa Ginoo. Di mo dahil about me, kung naba ko'y kapasidad, kung dili about sa Ginoo nga na siya kapasidad. Pagsulti, pagsangyaw, pagkabig o mga kalag, di mo dahil may tungod ka na ako, may tungod mo dahil kaniya. So, sa mga klase nga tao, kumpiyansa o dili kumpiyansa? Like confidence o wala confidence? Na ay confidence. Di na ka mahadlok, di ka magpanuko. Kaya mingon naman ka, Ginoo, tabangi ko sa akong sulti. Manawag ra gyud ta sa ngalan sa Dios Amahan pinagi ni Kristo Jesus ug ang balang espiritu nga nagapuyo kanimo magahimo sa iyang gibuhaton sa pagpadayag kinsa ang Dios nga himayaon sa matag usa. So man nga isip mga disipulo ni Kristo, kita sad ang makatawhan nga mangita gayud sa iyang kabubuton. Kanunay di sad katira pasagad. Unsa may buhaton nato? Sa diyang mangita ta sa iyang kabubuton sa paghimog disipulo. Unsa may itong buhaton? Ginoo, asa ko mo adto? Asa ko mo sangyaw? Kinsa akong sangyawan? Kinsa sa akong gisangyawan ang akong fokusan na ako dyan yung tagaan ng panahon diha kanimo. Kinsa man, Lord? Kaya ba yung maminaw, pero dili andam mo, dawat ni Kristo Jesus. Nasa mo dawat ni Kristo Jesus, apan dili ganahan, nga tagaan ng marching orders. March time! March! No, march time, march! Forward, march! Tamo lang. Left, right, left. Left, right, lang yan. Okay, so makita nimo ang kinaiya sa tao nga magpatudlo sa pamaagi sa Dios. Kaya nga naman, sa inibawa na to ka nang interested kay estudyante, sa mana estudyante nga, musa? Si paminaw nilo. Mangutana, mususi, muduol, seryoso kaayo, ganahan din makasabot, o ganahan gayon magpabansay-bansay, magpa-train sa pamaagi sa Ginoo. In short, ang tanan nga pamaagi nga makahimo tag disipulo is given. Ito paghihatag na sa ato Ang ato lang, tinud-anay gyud kang musubmiter, mupailalom sa gahom sa Dios, pinagi ni Kristo Jesus. O sa dihang magpailalom ta kaniya, nganha ta makibaw how or unsaon man, Lord. So, naipat kabukbutan nga gisulti sa Ginoo dinhi sa Mateo 28, versikulo 18. Balik ta, mabasa ta, nagasulti dinhi, ningon si Kristo Jesus. Miduol si Jesus, umingon kanila sa iyang mga disipulo. Gihatagan nako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua nga ang ako mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi, ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So, nag-take up ta sa verse 18 o 19. So, kaya nakibaw naman ta kung gisummarize ganina, nga rin na ta sa verse 19, second line. Mao ni ang mga how, kung saan na ito paghimog disipulo ni Kristo Jesus. So, given na nga sa dihang ni Ebanghelyo ka nga to kanila, dihang ni share ka sa Ebanghelyo. Kung saan Ebanghelyo? Kung saan short Ebanghelyo? Kitang tanan makasasala o gihukman na padong sa impyerno. Kay way tao nga wala makasala. Amen? In short, ako kay tag-utang sa Ginoo way makabayan ni anak. Pero tungod sa iyang kaayo, nagpadala siya si ang bugtong anak aron ang tanan natong mga sala iyang giangkon ug siya ang nibayad sa tanang mga sala. Di niya gibayaran sa Kalbaryo. Okay? Ano sa niya gibayaran? Duhay na kayo 2,000 years ago patan nga tao. O panataw atong mga lulo, kaluluhan. So, mo na Ebanghelyo. So, ang Ebanghelyo mao nga kinahanglan ta mo responde sa Ebanghelyo. Unsa response nato sa Ebanghelyo? Sumayong balita sa gibuhat sa Ginoo nato. Na di makata makabayad, pinagi sumayong buhat. Di makata makabayad, pinagi sa sige pagampo, sige basa sa Biblia, magsige o atong ganhang mga pundok o mga reliyon. Di makata makabayad. Unsaon man ang atong response nga siya may libayad. Maghinusul ka sa imong sala.
O ikaduha, ilha o dawata si Kristo Jesus. Isip Diyos at amo. Siya nag-iya sa imong kinabuhi kay siya may nibayad para nimo. Amen? O imong manluluwas aron mapasaylo ang imong mga sala ug tagaan kaniya o kinabuhi bago kinabuhi o kinabuhi walay katapusan. So doon na kay kasiguraduhan nga sidang imo siyang dawaton ug imong tumanon ang tanan niya mga lagda, ikaw gyud moadto sa langit ug dili na sa impierno. So kung mao ni mga butangan nahimo na nato na ug na pasabot na nato sa usa ka tawo, then ang tulo ka mga butang which in this case usa pa ato ma-take up. Tulo ka mga butang ang angay imong buhaton. Usa, imong bautismuhan ang usa ka tawo. Kung sa dihang bautismuhan siya, imo siyang tudluan sa pagsubay o pagsunod or in short, unsaon paglakaw sa bag-ong kinabuhi, tudluan. O ang promise sa Ginoo niini, mag-uban ko nimo hangtod sa katapusan of the age gani hangtod sa katapusan sa imong kinabuhi, hangtod mahuman ning kalibutan na mag-uban siya kanako, kaninyo, sa inyong panghihimo mga disipulo para kaniya. So na jud ang kasiguraduhan, na jud ang pagka-complete, mabitaw ingon ta kung mangita gyud ta sa kabubuton sa Dios, perfect ni. Kay perfect man, way trampas, as pamanta, ngari ka sa sigurado o suway klaro. Ngari ka ta sa atong lakaw, sa atong mga pangandoy, sa atong mga pagkinabuhi, mo define ta sa atong kagalingon na ako si Kuan, mauni, mauna, o mo ngari na lang ka nga, yes, anak ko sa Dios, ug iya kong disipulo, mao nga ang dakong katuyuan sa akong kinabuhi, dakong katuyuan, pinakataas na katuyuan sa akong pagkinabuhi, mao ang pagsulti o paghimog laing estudyante alang sa Dios para sa iyang kahimayaan dili na sa ako. Mao na dapat ang naa sa atong hunahuna. Once may unta Kristohanon ta, ang ato yung magkanunayong buhaton kay nagsulti ni sa inyong paglakaw, sa imong pagkinabuhi, every day dapat mao na number 1 priority sa imong kinabuhi nga makasangyaw ko, makasulti ko, makasabod ko sa liso sa kaluwasan anang tawhana. And how many people do we meet every day? Usa, duha? Daghan. Isakay kag jeep, nagatangka sa jeep. Nato kasi mong eskwelahan, nato kasi mong trabahoan. Paglakaw lang pa daw sa imong trabahoan, pag uli naman sa imong inyuha, ang imong mga kasilinganan, ang imong mga parinti, okay? Ang imong mga pamilya, daghan kayo ni sila. Ang pangutana na sangyawan, nasultihan nimo, nakonbinser ba sila sa imong kinabuhi nga nausab? Nabisag wa ko pa kakasulti mo palayo na gani na kuman. Kay hayag kay ka ug sila nga naglakaw pa sa kangitgit, di ganahan na mahayagan kay makita ang ilang daotang binuhatan. Wa pa ka ni sulti sa ilang daotang binuhatan, magpalayo na sila kay nganuman sa dihang moduol ka. Bisag pa ka ni sulti, klaro kaayo nga siya na kinabuhi diha sa sala ug ikaw naglakaw na sa katarong. Sumao ni ang dapat resulta nato nga there are people nga mupalayo. There are people also nga ganahan sa kahayag. Muduol sila. Kaya nanindutan silang nanindot sa mong kinabuhi. Wako kasabot pero murag na hitabo ni mga nindot. Unsa man na. Amen? Sabi kang tama in love. Or na hitabuan nindot kayo. Di ba unsa man na yan na gamugot, gamaya. Napirmi gapahiyong. Okay? Ya malipayon, gapahiyong. Dili man na may mapahiyong kay murag iplanong dautan. Lain na sana, sinister kay nawa. Anak kay pero pahiyong gani kay malipayon kay nga murag gibayos kalangitan. Tibaw ka nga nay nitabunin lut kay unsa man kadaog ka. Bahini bibi. No na day tanang dapita, amen. So ngarita sa punto 1. Kung atong bautismuhan ang usa ka tawo, silingon ko nakadungog na siya sa ebanghelyo, nakasabot siya nga makasasala siya, naghinusol na siya sa mga sala, nitalikod na sa siyang pagkamakasasala o maglakaw na siya sa kinabuhing matarong, kay nasayod siya nga gipasaylo na ang tanan niya mga sala, o gidawat na siya sa amahan, pinaagi ni Kristo Jesus.
Kaya niya kinabuhi na nalangkob, nakiusa na sa iyang butong anak kasi Kristo Jesus. Mauni ang unang proseso sa paghimog disipulo. Makita na to ni sa libro sa Juan 10:6. Turn there. Roma 10, versikulo 6 nga nagingon. Apan mao kini ang gingon sa kasulatan, mahitungod sa pagmatarong sa tao pinaagi sa pagtuo. Ayaw pagingon sa imong kaugalingon, kinsa imo sa kasalangit, sa ato pa mupakanaog kang Kristo. Ayaw sa pagingon, kinsa manaog sa Hades, sa ato pa pagpuha kang Kristo gikan sa mga patay. Ang giingon mao, duol kaninyo ang mensahe sa Dios ana sa inyong ngabil o sa inyong kasing-kasing, sa ato pa ang mensahe sa pagtuo nga among giwali. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo o sa kinasingkasing mo tuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuman kita sa kinasingkasing gayud ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang nagtuo kaniya dili gayud maulawan. Alang kini sa tanan, kay wala may kalainan sa mga Hudiyo o sa dili Hudiyo. Kay usa lamang Ginoo alang sa tanan, o panalanginan ang tanan nga magsampit kaniya. Sumala sa kasulatan, ang tanan nga magsampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Sumakita na ito magsunan nga unsa man, dool sa bakbak, dool sa kasing-kasing, ang kaluwasan. Di ka kinahanglan mo ito kag langit, di ka kinatong ito sa ilawom para imong pangitawon si Kristo Jesus. Naa sa imong bakba, ikumpisa lamang siya nga siya Dios o tuhuin sa imong kasing-kasing nga siya ang libayad sa imong mga sala o maghatag imong bag-ong kinabuhi. Katupatan na itong mga sala, kikalimtan na sa Ginoo, magsugod na kag bag-o nga kinabuhi. Kay kung mutuo ka sa imong kasing-kasing o isa sa imong mga bakba nga siya Dios, maluwas ka. Kay di man kakakumpisal o usa ka butang wala kang mutuo. Diba? Daghan ang mga taong na may mga sulti na lang ko kag gipugos man ko. Pero kung tao ka nga dunay integridad o kibaw ka sa imong gibuhat, bisan pagpatsyon ka dili ka mo kumisal sa usa ka sala o usa ka butang nga wa ka kasabot, wa ka nituo. Sakto ba? Kung nasayod ta ang atong pakigrelasyon sa Dios way pug sanay, di ginamingon ang Ginoo, musilon ti ka, patsyon ti ka, balihon ako imong o kung di ka mutuon ako, di gyud mamugos ang Ginoo, gentleman ang Dios. In fact, gitagaan kanyang kagawasan sa pagpili kung siya bahin mo na itong Diyos o maging mo pataglaing mga Diyos gawas atong apil na itong kawalingon. Kita ra ang gitagaan sa Ginoo o katungod sa pagpili kung ato ba siyang higumaon o dili. Pero ubang mga binuhat sa Diyos, iyan na gipili oy. Gipili na yan ang gitagaan, wa niya tagay katungod. Wa niya tagay katungod sa pagpili kung higumaon siya o dili. Nahigugma na ng tanang mga mananap sa Ginoo. Tanang mga tanong nahigugma na sa Ginoo. In fact, maura na sila ang mga katawhan o maura na sila ang creation sa Ginoo na inikasap sa adlaw, mato. Inikasaka sa adlaw, mumata. Ang tao, wala na nituman anang order sa oras o panahon nga gimugna sa Ginoo. Kaya kita naman ang Ginoo sa itong panahon. Sa kung oras ako naman Ginoo, botay ka di kumatog. Botay ka di kumatog pa. Botay ka nga, magsiga ko sa kung matahang to pila ka simana. But the power of shabu, the power of sa panangipang take up din ha. Wala na ta. Ang umasa, the power of money. Di ko matug. Masisi ko kubartahan. Masisi ko trabaho. Kaya naman, gitanaw nila ang kwartang Ginoo. Nga mamatay sila. Nga naman, nasakit. Nga ilang kwarta ilang naipon. Dili ka igo para i-hospital. Igo ra mo hospital. Ikagawas, utangan pa. Hasta ang mga anak. Mo na makita na ito may sunan. That's how it is. But, money. Kung saan man pagtuo sa tao, kung walay mo sa niyaw.
Unsa man la pag-ila ni Kristo kung walay magpailakin sa siya. Mo na sa bersikulo 14 atong makit-an sa Roma 10:14. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila motuo. O kung saan man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe. O kung saan man nila pagkadungog kung walay magwali niini. O kung saan man pagwali sa mensahe kung walay ipadala nga magwawali. Sumala sa kasulatan, pagkatahom sa mga tiil ni adto nagwali sa maayong balita. Nindot no? Dili ko no makatuo ang tao kung walay muwali. So kanang muwali kinahanglan ipadala gyud siya kasi mapadala niya ang Ginoo. O kinahanglan tagaan siya sa kaalam sa Dios ug magsalik siya sa Dios para ang iyang isulti makasabot sila. Dili kay musulti ta ngadto nga daghang tingmo ang bukoy unya ra ta maghasoy. Dili maigsuonan. Plain and simple ang kaluwasan. In short, mingon ra ka, Jesus loves you kay ipakamatyan ka waylain nga nahigugma sama kaniya. Mutuo ka ba og dili? Ganahan ba ka kausaban sa imong kinabuhi? So that is the thing. So once they hear the gospel, makakita sila sa mangluluwas o mudawat sila sa bagong nga amo sa ilang kinabuhi, di na si Satanas, dili na ang sala, o mudawat sila bagong paglaom, bagong kinabuhi. Now, makita na to si John the Baptist nga si Juan Bautismo, di ba? Siya ang perfect example sa usa ka mga initon kayong magwawali sa ebanghelyo. Nga naman, pinumdumi, 6 months older si Juan Bautismo kay ni Jesus Christ. Gianak siya ni Elizabeth nga igagaw ni Maria. Giuna siya sa Ginoo, gihimo gyud siya nga siya si Juan aron siya ang magwali, aron iyang andamon ang mga kasing-kasing, mga kinabuhi, mga hunahuna sa katawhan nga naa gyud Dios nga moabot og muluwas kanila. O nasayod ka sa iyang pag-preach sa may kaluwasan nga naang gingharian moabot na ang mga tao nagunsa naghinusul. Nya, kuyaw kayo si ang Ginoo kay nanuman ipadala siya asa man ngadto sa merkado dito sa daghang asang mga tao, asam siya padala. Disirto gyud. Adto siya nagwali-wali sa mga white tao. Adto siya nagpuyo. In short, sa iyang pagpuyo, pinalahi ka niyang kinabuhi nga magpakos siya o ganang panit sa kamilyo nga harit day kuno kay na o kanyang kaunon dugos ra. Naglakaw ang mga tao nga nay weird kay nga tao nga to niadto sila ug sa ilang pag-adto gipadala sila sa Ginoo nagwali siya nga may tungo sa gingharian sa Dios. Ngayon siya kung dili mo maginusul karon andam na wasay sa Dios pamutlon mo o gisugnod mo adto sa kalayo. So, tagsa-tagsa ang mga tao naghinusul o nagpa-bunyag. Isip simbolo sa ilang matinud-anon nga pagdawat sa Dios. Kaya mo na nga, kumusulti ka sa atong bakbang si Kristo Jesus, atong Dios, magpakita dyan kag external o gawas na nga prueba. O mao ni ang primerong prueba, magpabautismo ang usa ka tawo. Amen? So, kung musunod ni anak, ang imong kinabuhi na nabag-o gayo diha sa Ginoo. So in short, may suunan, makita na to nga ang bautismo usa ka kakapilian sa usa ka tawo nga dako na, doon na buot. Nga nakasabot siya nga makasasala siya, nakasabot siya nga nakinahanglan siya o kapasayuan sa sala, nakasabot siya nga nakinahanglan siya o manluluwas, nakinahanglan siya o bag-ong kinabuhi. O sa dihang mangita ang tao ni ini, nakasabot siya, nga wa siya padulungan. Nakasabot siya nga iyang kinabuhi, usa ka, so ini ka ng waste, usa ka murag papel, murag basura. Mabitaw ni mga kaisunan, daghan ang mga katawhan nga dunay feeling niya na nga basura sila, hugaw sila sa katilingban, wala sila padulungan, wala sila direksyon. You can help them set a great and a nice direction. Ang direksyon na nindot sa kinabuhi na kani Kristo Jesus. Ang imong i-focus si Kristo Jesus. Unsa imong pagkabuhaton ang mga isulti ni Kristo Jesus. Labaw sa tanan, katong gingon ninhi.
ang sugo o ang mando sa Ginoo, otoridad man ning gagihakal sa Ginoo, paghimong disipulo. Mao na ikaw. You are a disciple maker. Mo bitaw ingon ko, daghan kaayo ning di man ang idea ka na sa marketing, networking, di man ang idea. Bible na. In short, mag-networking ka. Sa networking lang negosyo, kung ako nakaunag himo ni ana, nya kani sila mo na ako mga convincer, nya kani sila na convincer sila kaning sa second nga row, ilan na ng mga tao, nya kani sila na convincer sa mo anang second nga row, kamong tanan ako ng tao, nya tanan ninyo nga nasa inyong mahimo sa inyong negosyo nga mga produkto nga akong giingon ninyo, na ako ana, akong pinaka dato. Now networking. Pero sa diya sa Ginoo dili na ingon ana. Ang mahimayag ba dato ang Ginoo kay siya ang dato. Kuno sa tanan tagaan ka sa panalangin nga angayan kanimo. So dili sad ka mamiraw mga tao para nindot ka tanaon. Hindi ka mamiraw magkatawan para masikat ka. O daghanon na to ang simbahan. O manuhol ta, manghatag ta o kwarta dinhi matag Domingo puno kay ni. Magpautang ta, puno kay ni. May butag sa usang gimik kayo, puno kayo ni. Okay? Pagpa-eskwela mi sa itanan yung mga anak, may eskwela sila sa di, puno kayo ni. Pat dili man na, mag-umulta, muumulta kinabuhi nga mabag-o kayo sa Ginoo, dili na sa iyo. Mabitaw na sa inyong parenting, sa inyong pagkaginikanan. Ang inyong nahibawan sa Dios, di ganin nyo i-apply sa inyong anak. Kaya maumag yun na una tanin mo nga, imong himong disipulo ni Kristo. Taas kay kag panahon diya, kay kagmay panahon to, didako. Hindi ka nga, nagbuwan man sila. Start. Asa mo ka magsugod? Ngunit sa pamutlan ako, magsugod kag laing bago nga anak. No, start. Kung usa na ilang edad, start with them. Di pa sila maminaw, pangitag lain. Paunta na sa Ginoo, Lord, di man mangita, maminaw pa akong mga anak, di pa man minaw akong asawa, di minaw akong mana. Paunta na sa Ginoo, asa ko padulong Ginoo. Kaya daghang mga tao nga wala sad sila direksyon sa ilang kinabuhi. Haoang ang ilang kinabuhi. Nanas lang hunahuna maghikog na. Kaya wala padulungan akong kinabuhi. Desperado sila sa ilang sitwasyon. Nya mao ni usas mga buta maigsunan. Nakay nadunggan na perfect na family? Wala. Wagi perfect na family. Motok kay dagdag family, nagyo tay mga agunto, nagyo tay mga complaints, nagyo tay mga may ra mag-unta mi pro kami nga magsuon kay uban nang magsuon di gyud. Mayroon ta mi kami magsuon nakiusab yun ni para mo magpapawa gay klaro. May naman nun kami akong mama pero akong papa way klaro. May kami sa akong papa, akong mama way klaro. Naagay problema. And it affects us. Apektado kaita sa atong paglakaw. Nya sige kag tanaw sa problema. Mura sa kana sige kag tanaw sa yanan. Nya sa man nimo nga di makakausap sa yanan. It's either mulakang ka over sa yanang o mubalhin ka nga sa maayo nga lugar or malunod ka o mahimo kang yanang kana sige kag tanaw sa yanang. In short, kung sige kag tanaw sa problema, mahimo kang mismo mas labaw pa sa imong problema. Nagsige kag tanaw sa problema ning tawhana, mas grabe pa hinuon ka niya anang tawhana. So in short, ang katawhan kinahanglan tagaan sila og bag-ong pananawon. Bag-ong vision. Unsa may vision nato? Langit. Una sa tanan kisay na sa langit. Kini tatako kala ato sa langit kung di ka kailas tag-iya sa langit. Kinsa man? Kristo Jesus. Naa ang maayong kinabuhi, naa ang maayong nga ugma, naa niya ang tanang kaanindot nga atong gipangita sa kinabuhi. Lamo sa tanan ang kapuno sa tong kasing-kasing nga mag-awas-awas ngadto sa uban. Na ni Kristo Jesus. So, ang tao nga na-convincer ni Ana magsuunan, di lang kaya mo, himo siya desisyon nga magpabautismo siya. Kung nilitaw gani siya, nga kahuman siya ang bautismo, maglakaw nga matinud-anon diha sa Dios. Maglakaw nga matinud-anon diha sa Dios. Din makita nga si Kristo gayud Jesus iyang Dios, Ginoo, amo.
Okay? O wala na ilain. Hindi na siya muling-ilingi sa iyang daang kinabuhi. Correct? So, in baptism, ang tao, wala na to siya tawga para mahimong akong membro. O imong membro. O membro sa living word. Okay? Gitawag na to siya nga mahimo siya anak o gitawag na to siya o ato siyang ibautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Wa ta naghimo grupo. Ato lang gihimo ang bautismo kay kapilian o sugo ni sa Dios sa tanan nga maghimo og disipulo. Therefore, ang discipleship, number 1, proklamasyon kinsa si Kristo Jesus, unsa iyang gibuhat ug unsa ang iyang nahimo sa krus. Kinsa si Jesus, unsa iyang gibuhat ug unsa iyang na-accomplish sa krus. Aron ang tanan nga makailakan niya. Palimot ko. Ikaw ibabisa. Ang discipleship mao ang pagproklamar kinsa si Jesus, unsa iyang nabuhat, unsa iyang na-accomplish sa krus. Aron ang tanan buot kon pagbalik ang makatawhan nganha sa iyang kaugalingon personally. Kay personal man siya nga Ginoo, kinahanglan i-introduce nimo siya sa personal usab nga pamaagi aron ang tao maluwas sa personal nga pamaagi ug doon na siya personal nga relasyon ni Kristo Jesus. Usa dihang maluwas siya, makighiusa siya, makigkuyog-kuyog na siya sa iyang personal nga mga kaigsuonan diha ni Kristo Jesus, dinha sa personal nga simbahan ni Kristo Jesus, din siya ang ulo. Kay ang simbahan mao ang personal nga pamilya ni Kristo Jesus. That is why ang bagong kinabuhi usa ka personalized nga kinabuhi. Yung unsa man ang personal, oy, bibigyan o Angel Ann nga rin. Pastor girl. Si Bijane o si butang ka sa Angel Ann, wa sila magkaila. Okay? Amiga ka ay miniliya, niya ganahan ko nga mahimo na mo siyang among barkada. Pamilya na mo. So, akong ilailahon si Angel Ann para magkasuod sad sila, okay, ni Bijane, ako siyang isuryahan, may itong ni Bijane. O ako siyang introduce, Angel Ann, si Bijane, si Angel Ann. Personal na. Nakimamat din sila. Pero kung masingira kong istorya niya, inari si Bijane, etc. niya, magdara kong picture, yung siyang din siya, eh. Niya mawala ng ila-ilaha, ha? Magya, may gahan, mga istoryaha. Kanarang picture. Personal na. Muna gitawag ko, impersonal. Thank you, girls. Para anang makigrelasyon kag tao nga nara sa internet, nara sa Facebook, nara sa Messenger, unsa pa na nila. Impersonal na. Nya makigninyo pag yuta pastila kung impersonal kay nga tao. Adi makita man ni niya, di mo nagaila, dinhara. Nagaila ka niya, nakahibaw jud ka niya kinsa na siya, nagadto ka sa ilaha. Kasi natin jud ka siya, doon na ba'y makaila nga nakaila niya, nga makaingon jud ka, unsa man gyud siya? Makapangutana ka ba, unsa man gyud siya? Ay, umo biya na. Ay, kwatan biya na. Ay, ibaligya ba nag-drugs? Ay, bigya na bata. Ay, mangamang na. So, mga butang na nga makahibaw ka, kinsa sila. God is a personal God. Mangutana ko ninyo karon, ay yung mga tupad personal na nga tao? O picture na sila, o ribultura na sila ha? Personal. Amen. Nagkaila mo, kay personal ni nga pamilya sa Diyos. Mo na nga, kung naa ka sa Ginoo, doon na tayo personal nga relasyon. Kaya una sa kanan, na ako'y personal nga relasyon sa Diyos, nasa ako'y personal nga relasyon nimo. Kundi ka mamito na nga, ang atong pagbati o sa pagdala kaninyo, personalan. Mayroon na ka ma, wala personalan, di man pwede. Personalan man ang Ginoo. Ano atong mang iusbon ang iyang pamaagi, nga personal man siya nga Diyos, nga nagpakatawa na matay gilubong na banhaw, o personal siya nga Diyos, nga antod karon nga sa langit, ang iyang lawas,
Lawas gyapon sa tao, sa mga kita mo ato dito, lawas gyapon sa tao, lahi na lang kung posisyon mo, lusot na lang tao sa imo pa na mulupad kag asa kaganahan mo adto. Pero mukaon gihapon ka, so personal gihapon. So magigsuunan, we need to accept this personal na God. Personal siya mo badlong, personal siya mo tudlo, personal siya nga mo giya, personalan tanan. Kung di ta mo dawat sa iyang pagka-personal nga Dios, mao nang di ta kadawat sa personalan nga iyang pagtudlo, which atong tukyon unya na sa sunod Domingo. So mao ni nga sa diha sa pamilya sa Dios, nakita personalan mo, encourage ko ninyo. Sabi na kanil mga bago karon may mga bago. Okay? Nasa mga bago din mga batanon. Kung mga batanon, lain lang mga batanon. Pero, si impersonal ta, mamili gihapon ta. Nga maginuna agad po na itong kagaling, mauwaw ko, makuan ko. So, inalakas sila. Sila gud ang yan, hindi bago, ikaw gudugay. Diba? So, mas komportable na kagari. Amen? Yan ay mapagkaba kung siga kag mata. Wala, may nga sila na, ay, wali-wali ang pastora, personal ko no, yan, mga impersonal mo ng mga tao din, mga hipokrito. O mga hipokrita. Mutanaw lang yun. Nasa kamatahan, sila rin na tumata. Hindi nang balik. Hango pa sa guma sa Diyos, ila-ilaha sila. Kaya kung umuusad ang mga tao, di sa nasa ganahan mo ba, dut-dut. Di, kung ito ba sa ganin basta ikaw, nihimo na ka sa pagpadayag sa imong personal nga gugma sa Diyos nga walay pakaron ingon. Walay plastikan. Amen, maigsunan? So try to know each other. When you are here, you must be the most comfortable place kay personal ni nga pamilya sa Diyos. Di nasayod ka nga bisa pag mahibaw-an niya akong baho, gigugma ko niya. Pero ang kaniadto man sa ito, mabaho. Di na makubaho karon sa atong daan akong pagkatao. Mausa na ang confidence. Pero kung baho pa ko, kay bago pa ko sa Ginoo, then kani siya nga nag-una nako, mutabang ni siya nako, nga malimpyo ko sa akong pagkangilad. Mano di ko mo hadlok, musulti, kinsa ko. Buang naman ko, aswang naman ko, tig-anir ba ko, tig-anar ba ko, kinahangat mong kamakig-amigaw na ko. Personal na. Musulti ka kay kung nakakumpisal na ka sa Ginoo, nagpabautismo ka, aron ipakita, ipadayag sa tanang magkatauhan o sa tanang mga dili makita apil ng mga demonyo, iya na ko sa Ginoo. Then wala na yun ay tabon-tabon ang atong pagkakita. Musulti jud ka, magpadayag ka. In fact, ikaw sad ang tao nga dili ka magpanuko nga mo ila-ila. Magpaila ka sa imong kagalingon o makig-ila-ila ka sa matag katawhan dinhi sa Dios. This is family. Para nako, the best family is not my family. The best family are the people of God. Manay pangutanan, kinsa man ang mga tinuray nga tawhan sa Dios ang magpaila-ila sa ilang kaugalingon. Pero wala siya na. Bisan sa tapok sa makatawhan sa Diyos, pipila lang kayo ang ganahan sa magpaila-ila sa ilang kaugalingon ug andang magpaumo sa pamaagi sa Diyos. Na may mga kalingon, kung dili ka mohimo niini, masayang imong gilabay ang usa ka kahigayunan nga matagaan ka og anindot og tumang og klaro nga kalipay nga dili basin sa pagpaka-plastic, dili base sa mga butang, dili sa base sa mga temporaryo nga mga sitwasyon, kung dili kalipay nga tinud-anay, kaya tinud nga kalipay na ni Kristo Jesus. Kisa man di ganahan malipay niya. Kita ganahan malipay, correct? Kisa ganahan din nga, magbukot ra siya, magulanon siya sa tibok niyang kinabuhi. Saka ko na yung kamot. Wala, niya ka, kay buot ka, nga malipay. Kaya nasayad ko nga masubot mo sa dili, matagpaminaw mo sa pulong sa Diyos, nalipay ka.
Usay masubo ka nga naman, musulti man ginawan mo simo sayo. Pero kung dili ka mo bago, kana nga sayo, di yun na maghatag mo kalipay. Maunay mo, birani mo sa imong pagkadili malipayon. Kung labaw sa tanan, madugay, madali, mawagtan lang kita. So, musulti ang Ginoo, umupoint ang Ginoo sa usas mga butang sayo o bati sa itong kinabuhi. Maghinusulta. Mo, may nga sa Ginoo, bago ako nining dapitan, Lord, kaya ko kiba, o tabangi ko, Lord. Amen? Kaya buto na naon, Roma 14, ngarita sa Roma 14 rin. 7, nag-ingon din Roma 14, 7. Kaya walay usa ka nato nga magkinabuhi o mamatay alang lamang sa kaugalingon. Balikon ko. Kaya walay usa ka nato, Roma 14:17. Kung ninyo maapas paminaw lang. Kaya walay usa ka nato nga magkinabuhi o mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kung buhi kita, ang atong pagkinabuhi alang sa Ginoo, o kung mamatay alang usab kita sa Ginoo. Busa buhi o patay, iya kita sa Ginoo. Mao na ang essence. Ang essence nimo, ang imong rason na aka for Christ. And if I'm for Christ, are you for Christ? Are you for Christ? Then personal ang atong relasyon. Kay personal man, magdawatay ta sa bati o anindot sa atong kinabuhi. O kay namin kay bati, tuloy ko. Nama sa ko'y bati, namin sa kay bati, tudloan ti ka. Magtinabangay ta. Dili sa pagpaunlod sa matag kaugalingon, kundi para pagligon sa matag usa. Kay kita magbinantayan ta nga rin Virgin. Mura patag na sa gubat, kita buta na mong gubat nga rin Virgin. Diba? Nagtilakdan na ita, bantay ka sa akong likod, bantay sa imong likod. Kinsa ang wataka, kaaway, makita o di makita ang problema na to. May pa sa gubat, kanang gubat dyan. Kay klaro man na imong padung, inabang imong kusilon. Pero kani, kisa may matake na to, dili ta mag-attack sa matag usa, nagtinabangay ta sa matag usa. Unya, kaya nga itong focus, naman, pag-ana na to din hinaylain, kung upat ni kabuok, kung dako ni nga lingin ninhi, ala, usa na ko bantay din ni, nay-anggol ana, unsa man ta, ligon dili. Ligon. Mo tang win friends for the Lord. Win people here in the Lord, know them. Ilalahan yung matagkaigsunan nga na dinhi. Tita, muso din nga estranghero, magawa sa gabon ta estranghero. You are a family of Christ. Iya nakagipakamatyan ka. Dili nakatagiya sa mong kagalingon, di sa nakatagiya nimo ang yawa. So kung imong himuon ang yawa makatagiya nimo, imo ng problema kung nagtagahan mo siya lugar, dapat din siya kasulsin ng balay. Kani atong kasing-kasing balay niya. So manang post-tax na makadiyot, ug ato ko nung usapon. Kalahi, lisod, sakit, pait, usapan lang gihapon. Tunla. O pangutan na imong kaugalingon, ngayon mga butana. Naghinusol ba dyan ko sa kong mga sala? O tanin mo kaugalingon. Tinuran ba dyan ka naghinusol? Yes or no? Ikaduha. Ako ba dyan gidawa si Kristo Jesus isip Diyos o manuluwas? Yes or no? Ni submitter ba dyan ko sa akong kaugalingon ngadto kaniya? Ngadto sa bautismo? Yes or no? Wala pa. Ang uban yes. Nakasabot ba yun ko tinuray sa kaluwasan, nga personal ni nga kaluwasan, gikan sa personal nga Diyos? Nakasabot ba yun ko? Nakasabot ba yun ko nga akong relasyon sa Ginoo, kinahanglan personal na level, personalan yun eh? Yes or no? Size. Nakasabot ba yun ko nga nagkinahanglan ko og fellowship, pakig-uban, pakig-abing, personally sa mga magtotoo? In short, sa matagangin ako din, dili lang akong tupad ang akong kaila, kundi kaila ko sa akong likod o sa pinakalikod, pag pinakalikod, sa tubangan o pinakatubangan, sa pinakakilig o sa pinakakilig. In short, sa tanan din yung mayroong kao ka, kita mo ko na niya yung kadomingo. Kisa mo na siya o kaila. Tagadili mo na siya mo, tagadili. Kita mo ko na niya, magpuyo siya sa iyang pamilya, magpuyo siya sa isuon, magpuyo siya sa kuan, magbibit siya, kilang anak, pero kaila ka niya, wow. You miss the opportunity sa kay gayunan nga may mutang
pamilya. Amen? So, nakasabot ba ka nga ang simbahan ni Kristo Jesus, personal nga pamilya, din ikaw o ako, apila na kung idawatan ni Kristo Jesus? Yes or no? Nakasabot ba ka nga kay ang tanan personal man ni Kristo, nga personal sad ang iyang pagtudlo? Personal ang sad iyang pagtudlo, kasabutan nini nga mo deal gud siya, mo hisgod gud siya, mo kuha gud siya, mo submit gud siya, tudluon jud niya sa imo kasing-kasing naihugaw ang bina ako nang imbiuhan. Nakasabot ba ta? Kini pwede nga Ginoo, mao gyapon atong konsepto sa unang Ginoo na dinhay kalakaw nako ni biya wa siya lambot nako. Nagkuyog man siya nako pero sa akong pitaka na sa akong dinhi pero kung di kumingon ana niya wa siya ilapot nako. Buhuwat man siya ganun sa kumingon niya mo ay kanako. Mutabag kanako. Kailangan ko nimo. Kung mga riba dinhi kailangan ko nimo. Kung dili ko mo haplos-haplos na ana way lambot ang Ginoo. No, personal nga Dios ni. Naginan og personal kinud-anay nga commitment pagtugyat sa imong kinabuhi ngadto kaniya. Aron makahimo siya sa kausaban nga iyang gikinahanglan kay naay design para nimo, naay destinasyon para sa matag usa ka nato. Na-miss na to ang destinasyon sa Diyos. Pagsunan, ako kay personally sigog tanaw. Pwede ko manghambog sa akong nakabuot sa kinabuhi. O pwede ko nga nahimo nga mas adunahan pa tingali ko kaysa sa karon. Marbag nana ko ang tanan tingali kaysa karon. Okay? Kaya nga naman, nakahimo man ko og destinasyon sa akong pagkatao. May mga sikat na player. Daghamang muhangag nako, daghamang mangita nako, daghamang magpatudlo nako. Nakatrabaho man ko nga din ang tanan munganga gihapon nimo. Umutan ako sa mga kauban nga ngingig na kay mga bay, maygon ko nga labi na nag-resign na sila, nang retire na sila, dagko kayo nga nahatag sila sa government service mo ko nagtrabaho, minsan di bihan nimo mas labaw pa kanako mo manamo. Pero naamat kay ko anang mga butanga, naamat kay ko malapalasyo nga balay, naamat kay kung mas ngilngig ganindot kay mga sakyanan, nindot kay ko tan-awon sa mga katawhan nga accomplish ko nga tao. Pero kibaw ko di gihapon ko malipaya. Kaya natilawan ako ang kinabuhi, naghihangad ka, tingala ka sa mga katawhan. Nako'y daghang kwarta, naghangad sila, pero wako'y kalipay, wako'y padulungan. Akong kasing-kasing, nabira diri, nabirangan to, wa di ko'y tinuuray nga katagbawan. Mao na isa, katagbawan. Pasadihan na kailangan ko ni Kristo Jesus, bisan pag ang akong kinabuhi, abot ko niya, bang, natos ubos kaayo. Una pa ko niya gihina-hina o bira padong sa taas. Mingon ko, bisan pagkuhaan ko karon sa tanan nga na-enjoy na ko ni kinabuhi. Bisan ibalik ko sa Ginoo ngadto sa pinakailawom sa yuta. Mahalagan ko, musilbi ko, musimba gyapon ko sa Ginoo. O magpasalamat gyapon ko niya. Iyak salamat. Ug doon ako'y padulungan. Wa man tingali ko'y nakita, kung wa man ito ko sa Ginoo nga nahimo kong pastor, kung wa man ko'y nakita, ordinaryo gihapon ko nga magtotoo, pero ikalipay gihapon nako diha sa Ginoo. Nga iya ko. Ug labaw sa tanan ikalipay gihapon nako ang makatawhan nga akong nasangyawan sa pulong sa Dios ug sila buhi kaayo diha sa Ginoo. Nangalagad sa Ginoo. Nagakalipay sa Dios. Di nga ko na ko ibayad. Sumuna mo igsuunan, kung nakasabot ka nining mga questions, kung ang imong tubag, yes. Most likely, magpatulo ka sa personalized na pamaagi sa Diyos. O kung mapatulo ka sa personalan na pamaagi sa Ginoo, mutubo ka, o ang mga panalangin, sigurado pumapot ka na. Pero, kung doon na kay problema sa tanan na kung gisulti dinhin, kadaghanan na kay no, may encourage ko nimo. Gusto na ito. Unsa man ang no, anong natubag nimo no man, anong di man yes ka na. Gusto na ito. Ayaw isalikway ang panahon sa pagsusi nganong no man.
Kay kung uli ka, mulakaw ka, nga baw ni mo ang no niya, ikaw ikay mo tubag si mo kaugalingon, labi na video ka mutana sa Ginoo, o mutana ka sa Ginoo, yung musulti ang Ginoo, pero ang imong dungog, laino ni mo pagdungog, ay mo na nga, wag kita talungan niya nga. So, ayaw tuguti nga imong manahuna, dili matubag. Kay ang yawa, aktibo kay ron, bisan karon aktibo kay siya, naghatag ninyo ang mga tubag sa inyong pangunahuna. Nangutana kaya, itubag sad ka. The fact na ako, kung ako ang nasa mong lugar, wa ako kasabot, nga ako yung kagaling na akong patubagon. Ano? Kinsa man akong ipatubag sa akong kagalingon, ako mismo ko kasabot, nanuwa ko may giyas aning mga dapita. Kagets mo? Ayaw tubuti kay yawa ang tubag para niya. Managaghan kay mga katawhan na nagatuo sila nga nasa sa Diyos, apan wa gyud sila nasa Diyos kaya naglakaw na sila pahilayo sa Ginoo. So please come. Let's talk. Kung di man ako mahurot mo istoryahan na schedule ka mo, tagaan ta mo panahon. Let's talk. Willing ko maminaw niyo. Dili tungod kay maski bawo ko kaninyo. Nagpagamit lang ko o magpagamit pa sa Ginoo sa pagpadayan. Ang mga butangan iko kibaw, may sa tuwa ko kibaw ng dapita, magamputan ni Amy, maminaw ka sa Ginoo, mga minaw sa Ginoo, yung mabalik tag istorya para mas kampot na to ang iyang sakto nga tubag. Amen? So, I hope you take the challenge. Next week, mo continue ta natay katulong nga bahin sa Great Commission. And then, mubalik ta sa atong break. 7 I am statements to Jesus Christ. Nga sa 3 na God willing mo human anak. But, mo tudlod ko about discipleship every once a month para ma-encourage jud ta nga kinahanglan jud ta mahimo o disipulo. O kung ikaw di pa ka disipulo ni Kristo Jesus, malipay unta ka nga masig paminaw, hinduta dahi ta no kung apil ko diha sa pamilya sa Dios no. Hinduta dahi no kung naa ako sa Ginoo. Nga ngadto sa ngadto, muduol ka sa Ginoo, mupili ka sa Dios nga himuon mo siyang personal nga Dios o man luluwas. Let's close in prayer. Father, let's all stand. Nang itong mamahan. Salamat kayo ng personal ka nga Diyos na ninaog higit sa kalibutan. Aron himang mato ng tanang katawhan o personally imong gibili ng imong pulong pinagi sa Biblia. Aron dili ni masalaat kay nahimo ning mapa sa tanan nga buot gayud makakabot sa tinuod nga kayamanan treasure in this life. Father, you have given up your Son, imong gitugyan ng imong anak. Personally, sa makatawhan nga wala gani mo ilaw mo tuo nga maayog butan ka nga Diyos. Apan ipadungog mo kami kinsa ka karon. Ugi mo kami gitudloan sa personal nga pamaagi gayud kaayo Lord. Nga dili jud ka buto taphaw nga relasyon. Kundi dut close, intimate na relationship ang imong ipangayo sa matag usa ka namo. Build us up in you, we pray. Teach each and every one of us in a personal way. Ayaw tayo buhi, Ginoo, bisan mo na resistance kani karon. Ayaw buhi, Lord. Kung nagampo sa mi sa mga buot gayud mo tugkad sa imong mga personal nga pamaagi nga wa nila masabpi nganong no sila, nganong nagdumili sila. Lord, give them that desire, boldness, courage, and openness to share, to tell. O gamitan ko, Lord. Gamitan ko, Amahan. Sa pagpaminaw o pagpadangat sa imong mga mensahe na ito kanila. Father, ayaw tubuti nga mapadayon pagbibilinga sa kaaway Ginoo. Daghang pamaagi ang kaaway Ginoo. Sa pag-ingon ka na mo nga, okay rami, di kinalang hibawaan, di kinalang masulti sa tanan. Lord, that's lie. And you know that. Cause your people right now nga nalipid ka rin. To sense in their hearts, masayok na. Umukumbisal unta sila, Lord. Mabuak unta, Lord, ang ilang kasing-kasing. Ginoo, nangita kag tinudanay nga disipulo.
nga mahimog tinud anay usab nga mga disipulo alang sa kimayahon sa imong ngalan. Mauna ang among katuyuan karon sa among pagkinabuhi. Kay kining tanan nga among gipanguhat Lord pakapin ra ni. Dili na ang main focus o main purpose sa among pagkinabuhi. Mga help us. Help us, O Lord, to honestly determine, Lord, in our hearts kung personal na Diyos ka pa ba. And help us also, Lord, sa pagduol gayud kami kung magpausap sa mga sayip sa aming kinabuhi. Delight din ka, Amahan. We give you praise and glory, Father. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Let's sing our last song to the Lord. For the tithes and offerings, kidala sa mga tauhan, bless these, O God, and bless them, O Lord, as you blessed them last week and previous days, O Ginoo. Amahan mo nga, Lord, we learn nga mo worship kayo kanimo, kinagisad sa mga ipanghatag nimo kanang Ginoo. Amahan, salamat puna sa Espiritu Santo ay mga katauhan that they will be going to make disciples for your honor and for your glory. In Jesus' name. Amen. God bless you. God bless you.